Antidispiras. Antidispiras. Merkules, Webes, ang Dispiras. Bernes man ang Pizza 14. Yes. Mao naman na siya kung sa kuan pa, programa pa, culmination. Culmination. Highlight. Mao na ang championship na. Championship. Mao na siya. So karon wala pod. Kung ikaw na kay pagka-business minded radyo man irin. Wala oy namaligya nakabulak ron. Mao gani no sa report kaniha ni Radyo Man Karin, ang mga negosyantig bulak dai naghinay-hinay nagpasaka sa presyo. Mamatik na. Siguro kung gusto ninyo mga kuan na lang kanang bulak na lang daw nga nasa pat dong irin. Tapoy uban mga chocolates na chocolates chocolates. Kuan na pod nagasaka na pod ang presyo uban pa. Unya katong imong ingon ganina. Sa to mga ins? Mga ins dai. Sus Ginoo ko nag-iyayan na karon bagya kasama og kanabitang promo. Sa promo ha? Ay promo dai. Ay pakapin. Nga naman po nganong na may kuan? Promo. Ala dagan na baya kayo dai karon og paano? Dayo sa id. Mga ano diha magid mag-date? Bawo baya ka dai kana baya dai linya ana mga laki dai nga mingon nga. Kung tinuod ka na higugman ako. Pamatod eh. Di ba mo na? Unya ang babae dahil magpa-kuan dayon, magpa-kanabitaw nga, magpa-kanang sa tawag ani, magpa-tulingig dahil sa liog. Kahoy. Panaana dahil sa buhok. Ay? Ayun lagi ba? Ay! Na! May nga ng laki, mamugos banggad! Magkahigugma ka na ko ha? Ipaw ba? Nanigugma ka na ko ba? Kausar bitaw ni. Agoy kausar. Diharan yun na. Di nagyod ko mo usa. Kausa na lang.